Kaya ni bayuta, uy. Sibag! Asa man ka? Nag-usap pa man kanina. Pagdali! Dahil ko na lang pag-ibuhat ito. Naunsa namang kaoy. Nagdira-sige namang kag... Sagot diha. Alangan! Unsa naman rin na yung rasa? Unsa pa may maabda na to? Tuga-tuga, taga-pinpinta niyo. Ingani, malita. Kauwaw, ana. Tagunsa man ka? Nag-makeup pa ka? Nag-lipstick pa ka? Bayuta ka? Anong masukuming taong day? Taas pa kayong oras. Nga no, mahadlok ka? Mahadlok ka matalbogan ang beauty? Unsa namang taong ka, oy? Sigurado ka? Ano, competition ni ato ah? Dili man, ang issue man gud din higod, ang ato ang gikasabot. Natay appointment. Kasabot ka na? Kung maingon ka gwapa ka na ko, nina ka na sa day. Gwapo ka, gwapa ko. Dawato na tong kamatauran, ha? Unya, unsa man mangilang-ilangay din na karon? Unsa man malakaw ta di? Udi, tara! Gusto mo mali atong gihulat? Ngayon lang napasin mo kabulang ng malang. Kanara ba si Tipay? Grabe din nagkakabisi. Ngayon taon na lang nato. Ikaw lang ngayon, tagkitaon. Kung akong hunahunaon, para na ko gapa man jud ka. Ano ba? Wala, Jud. Pero kung wala na ikulain, di, pangita na lang pagkain gud nga atong ko ano? Pero mas nindot mong gud na gud si Tipay. Kaya nga no, kuan mong gud na siya ka ng barato. Ang kanya ka nang makasave ka. Unya usap ka sa dagan gud siya kaula. Aw, maupo siguro no? Pero atong paningkamutan mo na agtong-agtuon niya. Pasensya kay ganina akong bakba. Nga ingon ato to siya. Tungod kinabalak ka sa biya ko kay asa tag-income. Kung hindi ka ani di ba ka babya ka maura niya atong pangita. Unya, unsa ko kabaw na ka. So at least nakapalit taon sa atong kan bisag ginagmay ba. Nga mo na nga, mas maayo siguro, mas maayo jud nga atong maabtan don ti Tipay. Sige. Oh. Mo makay mong gusto. Oh, karon hapit ako ng hala. Please, huwag na pikikinit tayo. Sublok eh. Kay manager ang buo ka. At yan ang negosyo. Bagay. Sa iyo, pero bakit ano? Kasi dapat na tayo. Nagkulang kailangan siguro sa bakwan ko. Hi, ma'am. Good morning. Good morning, ma'am. Oh, nagbuntag. Kaya to? Ay, ma'am. Kami di ang Sakab Talent Agency. Nami karon diri ma'am kay nangita lagi mi sa mga anak ko. Ma'am kay amo mang nabalitaan ma'am nga kanang hilig pud siya ani ma'am ba kana galing magkuan sa kanang talent ma'am. Unya by the way day ma'am ako di ay ang secretary. Siya di ang manager ma'am. Si Tipay. Nasa ka ron, ma'am? Ako sang tawag na. Kaya mamimo eh. Ay, ay sir, may hapon. Oy, may sapon san. Tagadiin mo mo day. Dong. Kuan lagi na lagi yung takmi tuyo ninyo sir. Kuan day mi sir bali na ami karon sa Cab Agency, Talent Agency. Kab. Unsa nang kab ni ka? Basta gilukab. Ay ma'am, dili yellow cab ma'am kay kanang yellow cab ma'am pagkaon man na. Pizza paborito kay nita ko Mr. ma'am. By the way day ma'am kanang yellow cab. Takuan man na siya pizza man natin ako pero kini amo ang cab sir. Agency ni siya Talent Agency. Ako din si Ilyang. Titibor, akong banda. Ilyang og tidbor. Kasi kami mo sir. Unya, unsay ato? Nagkandak man gud mi og kanang beauty pageant sir. Unya amo na hunahunaan si Tipay kay daghan magubing nadunggan sa sir ba nga. Si Tipay daghan sa siya mga kontak. Oh, mao ba? Uy. Nakalakaw na ra ba si Tipay day? Ganihara. Kay kuan kuno sila, mag-rehearsal kuno sila. Pagbili na lang mo dayo inyong contact number. Mas maayo pa, ibili lang yung contact number, bon, igabot ni Tipay, amo lang ihatag, bon, si Tipay na mo tawag ninyo. Nakalakaw na day ma'am. Ito lang, hindi ko. Nawang sinita ko. Sige lang ma'am, kanang mabili na lang jud mig number ma'am niya. Palihog lang niya kung hatag ni Tipay ma'am. Niya kung maabot siya ma'am, pakuntakan lang dahil siya namo ma'am. May pa magbili lang ko yung contact number. Hindi sa ganito, ma'am. Si Ilyang og Tibor. Si Ilyang og Tibor. Bis mo lang diri kyot. Siya ang malimutan rin. Kau man, kanang matag
Ay, huwag lang. Ay, ano kita bisita? Hello, Ma'am Tipay. Hi, Ma'am. Asa kita nagkita? Tipay, kamo na lang pag-istorya ha, kamo na lang mag-igo ha. Kay musulod na, boy, nika, ang imo linungag, tanawa to. Ilyang. Ay, nakaremember na jud ko. Sus, pasayloa jud ko, mama. Sorry jud kaayo kay isahay bitaw. Katungod dito sa kadaghan bitaw nga mag-invite na ko og kan mahimo kong judge. Makalimot na jud ko kung asa kinsa or kinsa ni-invite na ko. Makalimot na jud ko sa remember ko, ma'am. Oy, Ilyang og Tibor, ma'am. Ilyang og Sir Tibor, naka-remember na jud ko. So, saan ka day ato, ma'am? Ma'am, nanak kay Bakit Project. Nga, nindot ni siya, Ma'am, kay international, mga good. Supermodel. Unyo, wala tayo lawa. Diyod ko lang muna ng ikaw. Diyod tayo nakahibaw. Diyod ko, Ma'am, kung unta ka kaayo. Nga, daghan tagag mga contact. Muna nga, ikaw dyan ang amo ang huna-hunaan nga among kontakon. Muna nga, ami karon diri, Ma'am. Unta, Ma'am. So, unsa din na siya? Unsa din nga supermodel? Unsa man akong buhaton, ana? Ikaw rin ang mga napilian, Ma'am, ba himuha ka sa mga judges. Nga, kanang kumahimo, Ma'am, ikaw na lang sila mangita gali og lain. Kanang tayo mo kuyog, Ma'am, ba nagkinahanglan jud ta og tulo ka judges. Lima di? Oh, lima di ay, Ma'am. 5? Ako himo ang mga judges ha, 5? Pero pwede. Matabangan to mo, ana. Kami sama na. Karong May 6, Ma'am, sa waterfront. Available ka na, Ma'am? May 6. Akong tanawon sa akong calendar. Pero mura, tanawon ako mura. Available ko, ana. Sa waterfront, May 6. Mura. Ay, salamat! Salamat kay Ma'am. Uy, at least available di ay ka. O niya, Ma'am, okay na niyo, Ma'am, mag-firma tag-contact daan, Ma'am. Pag mag-sign ka, ano problema? Anytime, ingla lang ko kung kano sa ta mag-sign. Sige, Ma'am, ha? Salamat kay Ma'am. At least. May pasalamat yun, Ma'am, kaya at least nag-abot yun dahil nagdiri, Ma'am, baka nagtubo yun, Ma'am, mamupalit sa gudni. Pero ang so kuan ha, kanang before na ako dyan yung napili. Ay, ay, of course, Ma'am, kay gawas na guwapa ka, presentable na, sa kadiri, Ma'am, ba niya. Nasa gidahan contact. Amo na nga, ikaw dito nga, Ma'am, pili. Minimal beauty queen na siya tay. Kabalo din na siya sa mga sa mag-judge jud. Ikaw? Yeah. Nagkantag-contact si Ma'am. So, Ma'am, ito niya, Ma'am, thank you kayo, Ma'am, niya. Thankful sa kay ko, Ma'am. Uy nga, naabutan, nagkaabot yun na, Ma'am, ba? Wala usik ang oras, Ma'am. Pasensya dyan mo sa mong balay. Kang kuan gyud nakaarigid noon mo. Pero grateful kayo ko. Salamat sa kayo nga inyo kong gi-consider. Kabala ka tay. Kaya naman ko yung maabot na kwarta tay. Mamay noon, matagaan mo lang. Wala ako aday ba siguroon ta na tatay ninyo. Wala sa diya kay maintenance tay. Wala ko gamay ang vitamin siya noon mo hurot na. Maana mo makita sa graphic na yun. Manggod ba uban-uban nga good na. Kasi Inday, umanggod. Susnay, kerting kagahi anak. Gulog yun. Kapila na ginan ako siya. Dadaan na, maapil o papadyant. Ako nang iginang, apil day kay usik na iyang kagwapa. Unsa man, gahi kay go. Nanisig-laag. May paday, imo nang siyang kuyugon, isalon, kay karon, semestral break maron niya. Ako sa man siya trabaho din eh. Ay pamukuyog siya ni mo para magka-suroy-suroy sa siya. Kumusugot, masagha kay. Dogay, ito yun. Ano na diri? Ano na, nagibuhat. Tawaga salod na kung ato ba na makalis. Salad! Salad! Nine, ito na. Ali good very good. Storya mga tinin mo. Unsa naman sa nanay? Kaya unsa man tin? Si Mr. Drake Marunday. Pwede nga, kay kaya nagtatanako ka para nasa kay gamit tao no, makakwarta ka. May pa. May paday, kuyog ka ni ate ni mo. Kung magkakwarta ka, tiksi sa kagamay. Para manupa ba? Ikaw di kwarta, tuba-tuba, di iyaha. Oo, maura mo na akong kalipay ngon. Oh, tuba-tuba ka diha. Unya, kuyapan dayon. Kuyapan mo na imong tatay day. Naputa na nimong manghod. Wala ka na mo palabaw. Aron dili ka mabalaka. O dito. Ma'am, tayo makatong nag-practice siya ba? Bam, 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 bam. Yan ako, yung pagkalit, mauna sa tuba to. Huh? Ano ka masulti, nanay? Day, kumawas
Unsa pa si tatay mo na ko kalibutan ani? Ano tay? Oy. Suyan nila ko kay. Huwag mo yun, kuya. Pakibaw mo ka gaya. Artista ko tagod. Mga mo ginatong papel-papel yun nga. Kuyap-kuyap lang. Dili na ko artista ko tang Marcos na baro sakol. Abada! Guwapa ti kama si Pierre! Patay na siguro ka to! Uy, nay. Sa baka. Hala, may CPR? CPR mo, nay? Tay? So, nagkilala mo, tay? Ay, di na tinuod ay, oy. Kibaw magkani mong nanay. Narob na singgo na siya. Kasi narobusing. Narsing ba? Oo, oh, na pero wala mo kumain kuya pa wala eh. Iya man ang di tabang ko niya pero narob na sing man na siya. Ikaw tayo, no? Komedyante, gigyapong ka tayo, eh. Sa luod-luod ng tigwa nga. Eh, pinang kumukuyog ni mga to, ay. Magwasak man sa tunga to, mag-alamag anak pageant-pageant, eh. Ay, dahil sa luod. Mau gani, bitaw. Mau bitaw nga, kuyog-kuyog ka, kaya para makahibaw ka kung unsang pageantry. Magkuyog na ka na ko, eh. Magdaka sa kumbang, ipalailat ka nga doon sa akong mga friends dito. Para mailansag ka, para ma-build up ka. Unsa ka sa build up? Ay, guys, salud, mabuang ko nimo. Build up, maghimo siguro building, nga ipataas. Mauna, niya kwarta da inte. Kaambuti mo, nagsakit akong bangs, bisag ako bangs. Love, ato siya ko kadyan sa City Hula kay magkuha ko Nay! ng sidula ba? Oh, Ay! asa naman pug ka dong? Ha? Asa naman pug ka? Ay, gipatawag ko ni Ma'am Julie Bohol. Dahil pag-review ko na yung pispan. Bago pa gani kang niabot, yung mula ka na pug ka. Sige, lang lagi si Ma'am Julie Bohol ba? Yung pispan, pag-reviewhan. Kaya ba yung bana mga si dito, tagbilaran. Dito. Ang sige niya. Ya. Ano? Tay! Ay kami namin ako. Ayaw sa magtawag kong tatay. Naunsam sa kaway. Ang ginana man imong anak. Ay, nay! Sagdiin na sa tatay! May panay, kung gusto di ka kung paano ilimin tatay! Ikaw din nagtudlo. Ngano na inanay mong anak? Ah, wako'y labok! Nay, sagdiin na sa tatay, nay! Hindi na yun! Kung ito ang trabaho, magsibukol mo ko sa trabaho! Walang patawag ni Mang Julie! Bukol! Ya, si Mang Julie, kung magtrabaho na to! Nay, mga ba si kulit! Kaniyo! Ya, ato na ka, pre! Ikaw bitaw no? Ay pagingon ana oy. Tanawa. Wa na respeto imong anak. Tungod sa imong dinalhan. Unsam sa taong kapag kaamahan oy. Ayaw ko blima! Blima ng imong kugalingon! Nay, ayun to nay. Lapit ko eh. Otro sa kababuya ka! Asunod ni karon! Ano ka rin ka mangita na ko? Wala mo magsabot! Bako ba ito yung lakaw? Oh, nay. Sorry day, nay. Alis ako, nay. Pag-ingon tayo, diri napita. Mao lagi kay katong balay sa kauban ako sa banda ba. Pag-ilom na lang, guti. Sige na, magreklamo. Uy, kay Bobby, ang mga di ko pwede mailitan. Mao lagi. Hindi nila Sige nagluta. na verify kay panagsara man yung pumukuan ninyo god. Muhangyo. Basta di rin to Layak napita. pa tayo? Ay, kapoy na jugod tay. Kanina rin sa sigtugtuyok tay. Ayaw god kapoy-kapoy dia. Ako mas kuwang pagkukunin ninyo niya. Pwede pa na akong kapuyasan. Pero sige lang. Huwag ba dyan ta magdagpayong? Sa gud ati dagana pud mo reklamo ilandong man pud oh. Mao lagi. Wa man ko contact number nila god kay asa to sila kay mag-practice man ta mi ana. Nya so man mabito nang marayag lang mo ninyo nga pakuyog ko. Di naman saan mo sa kuha na ko Oo eh. naman, ganit na. Malalay. Mo naman kani lugar. O murag mauna ning lugar diri. Hindi lang kag ingon tay mao niya. Asa namang gitaan ni? Basta na ta paduong na ta dinhi. Mao gini ang lugar siguro ang akong pangita. Tika, Pita. Murag mauna ni dapita re. Kaning sulod Oh, sa kalibon ba ani tay? ibon lagi pero paminaw ko mao na gini siya. Mao ni.
Kapoy baya taon ani asa naging taon ta. Agwantal sa jutay na Uy, agwantal sa jutay. Hapit na oh. Oh, naputol ako silas. Putol no, natingkulo ang sinilas. Oh, natanawa. O sige lang, ayaw mo na ron. Marami. Ningaw rin din pita. Asa mo ni kakugnan mo nila, pwede ka mga kanding-kanding. Noy! Uy! Kita. Uy! Kaya na to. Ay, salamat. Nagkita na gyud taon sila. Unabot lagi mo man hinoy. Nakunsa man mo diri noy. Nanhel lang ko din kay nawa mo ko'y kontak ko ninyo ko, duwa mo ka muhatag sa akong sa imong number na ko. Mao na nga, napokus lang gyud ko anhin din kay gusto ko mag-practice ta sa sa among balay. Na, kuyog ganin duha na ko kana kay di mo sugot si Monica nga ako rang usa. Maog yun noy. Maayo kay bakante na sila, nakakuyog jud sa ninyo. Timing kayo no nga giagi sa kong lindas balay kay naa lagi mi atong instrumento ba nga magamit na to. Amang kayo magkuyog nun tato itong tanahon. Kay testing ato. Aw ta na. Ato nasa man na. Naronahan. Yan mo nga na, okay na. Okay ra ni sila Dili oy. na ko okay. Doon naman na, ma'am. Puro man na niya Okay lang. para sa makahanggap ng Ay, presyong perting hangin. ini tatay, I'm sweating na tay. Grabe. Batahala na, ma'am. Dito na, Ta. Kira lagi na. Yun na sagod. Kadali lang. Kasi gitan o tay. Unsa na tay? Hala, sista ni Dido. Tay, ayaw na ginabdi tay. Uy, dili na imo ha. Tay, pare gabi. Pare ni dili na hilabti ka din ato ah. Dili lang yung sista. Uy, sila tay, hala. Tay, tay. Oh, tay, asa mo tay kadali ba ka? Akong gipanidaan tong barkada ni Mituji. Asa to si Ibang? Oh, akong gipanidaan dong. Kay murag naagi ni sila binuhatan nga di gid maayo. Boss. Ay na lang lagi kapila-pila na. Pasagi na sila. Suma. Ako nang gibudling gibadlong. Nakatuo ba? Gibaliwa nang ikaw pa ka? Besi history sila si Mulawas. Na, nisiga nang imong ilo ginauko nila. Dili mangodong. Mintras nga wa pa yung nahitabo. Ato gina siyang badlungon kay si Bako og maunsa, ibutang ko mapriso or maunsa diha. Mataba, problema gyud po nato na kay ato bilang pamilya. Oh, mao lagi tayo problema na nato kato problema. Nya, usao man di man gina patuo. Kita, way siguro kita una pang mamatay ana. Gahi kay ko badlungon. Dili mangodong. Munang ako siyang gipanidaan. Kani ba biya kang nanay nimo? Dali kay mabalaka. Nya ari len hanok nako. So, stay. Basta gahi lang na sila. Madugay lang ni Bunsonoy. Mulisulta na. Madugay mo puyo na bitaw nagbay. Mao na di gusto nako. Di ba kita kang nanay nimo? Tay! Tay! Bang! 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 Ay! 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 Sus!
Kanina ko pinawat mo sa balay. Itong ko inyo agad. Tingnan mo ito yung tatay ko nilapan mo nito ka. Nawa, hindi ta makasinabutan eh. Muadto tang tiyo. Kaya ano may bawat ako. Unsay plano tiyo. Ano? Ano may bawat ang kung nasi plano lumapit ta sa ani. May pangani. Pagani pag makita wa pa mani. Anto ako tiyo. O ba? Anong palabang kasi mong tiyo, brad nga? Dito naman kita malaro, anak. Ayo. Kimanes tiyo. Export na ng duwa. Dagkag ka ng kapit. Buhay may baw ka. Tara Riverside na. Sus, pangaayo mo eh. Musa kita palog dyan tiyo. Kaya naman ko na, Bert. Kasi ikaw man lang. Sus, kasaya naman na, Bert. Kaya na ka na ako eh. Ito yung bisita ng manok. Maupit na kung kita liban. Sas ka ng manok ka. Sige mo na sila po ako sa manok. Ayaw sa pangilas-dalos. Ano? Kinaibaw ko, kanas tiyo, may kinoplano. Ha? Kung usay tinguha niya, tinguha sa dato. Ha? Kung makakwarta sila, makakwarta sa ta. Busa, ayaw pagdali. Maniid ka. Ha? Kung unsay ilang mga plano, dihan at mo move. Ha? Sabot ka? Sige din. Ano kayo mong plano? Wala. Kana mo yung gusto. Kung usa kong plano, sabay juga. Nga karon di ta magdugay. Adto ta. First move. Tara. Ayo. Rilan. Pre. Balay pare ngayon. Si Alan ba? Alan? Pataka ron ngayon, naray lang ba yun? Kana? Oo, kana. Kubot-buton, gila mo kong pare. Naawa ka siya ron. At tungkol ko, salamat kayo nga. Tahanan niya. Uy, pre! Ano ito? Oo. Baday, kabot-buton niya. Pumunta yung balay. Nauwaw nung kuda. Naay manok. Manok ako manok eh. Nakamulwan ka. Katong giingon mo, ngitig, bulawan ba? Manok! Puri lang ito kayo, pre. Wag na matuyo ginako, pre. Huwag ko maigo, pre. Huwag ko maigo. Ano manok? Balay! Bugwal, di mo. May naong bibabo. Nagaliktan mo ko. Ayan, mo gianheta ka, oh. Ato mo ka. Nakaras kong pagumangkon. Kabalo akong pagumangkon asang manok ang imong giingon. Tinugod ka, pre. Katong iti nga mangiti og manok. Manok nga mangiti og Oh, lagi. Ang akong pagumangkon, nakabalo ang istoryahan. Hindi may Nakaras kong manok, pre. kita juga. Mauna istorya nila. Mutuod ko. Nakakita ni sila. Asta ka? Aw, wala ko kita, pre. Pero ilang itilawan ng iti. Isampulan ng iti. Tinuod yun, pre. Bulawan ng iti, pre. Asa man ka? Uy, hoy. Naratol lamang ka. Kasi tapadong ka niya. Saan na nato? Wan. Uwan, ato ng planuang mayo. Relax lang, wag. Sabay. Uy, sa. Ato ng sabutan mayo. Arita dali, pre. Ang kita na to. Kita na to. Saglit ko na po dito. Kung nga planuhan tabi, pre. Ayan pa kayo nun. Hindi po hindi, no? Nato yung bata rin. Ay, yun ang uwi, pre. Una, karami ka, harap ang buwang ka. Hoy! Ay, kamuta ka. Check up lang yung siguro lang. Sige na, sige na namin. Siguro din balik ni si Don Ani. Yawan mang tanin ni Dido. Kay ginahuna gud oy. Kanang inyong grupo. Wala! Dali, ikuha mong gitar, oh!
lagi po siya gunahunaan na. Kanapungkuan. Unsa man nang? Kinsa man kang bata ka? Ha? Ko si Reyna Juana. Tatay, nangita ka, ane? Oh! Ang bina! Na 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 na. Salawan na. Si tatay dito bitaw na. Sumugan ka kayong bata ka? Ang bina! Ako, ana! Kani ni mo tatay? Dapat ko. Ihatag na uwan na ang tatay dito man ka anak. Wala di ay. Inyo kong grupo? Instrumento ninyo, inyong kantahon. Daghan kayo siya giplano, ana. Huwag na yan dito, day. Yun yung mga tutanong. Noy. Pagtarong, Noy. Balat ka tag may aning anang. Do, unsa man jud? Kaya pa? At naman ka sa doktor. Uy, tay, dito, nalagi ka. Say tuyo na to. Gitara. Asa. Unsay gitara, oy? Damo ko naman kanay dito, oy. Asa akong gitara. Asa. Unsay gitara? Gitara? Amo magibili, Noy. Noy, dibili man to nato, Noy, kay hindi man to atua. Dili. Ako tong gitara. Karang ipakuha ko nun to. Dunay ni hunghong nako nga. Ako ko nun tong gitara. Ipakuha nako. Dunay ni hunghong nako. Kuhaon to na kong gitara. Ako'y tag-iya atong gitara ha. Ako'y tag-iya. Ano naman ni siya, Noy? Kaya ako taga tong gitara. Ako tong gitara ha. Doon nagginihungong na ako atong gitara ha. Kinahanglang mabalik ito nga rin ako. Ako tong gitara. Ako. Buhi ko ninyo. Kaya ako ko ng gitara. Buhi ko ninyo. Nga. Gusto ko kuhaon ako ang gitara. Ako ang gitara. Buhi ko. Buhi ko. Ako kuhaon ang gitara. Buhi ko. Mo ni kabayanan ng ito. Uy. Noy, ano nga nalagi mo, Noy? Dili ko. Ano yung kumiya to? Padok, bypass rin. Kuan ba? Ami toy. Nakuha ba ito siya? Dito, magiging ko asa siya. Maon ang di mo ito. Sila na ang puso. Manapri. Kami nakikita eh. O, pamilito na kita, Noy. Asa ka na dapita ba? La, kuha ba? La, tsado to ba? Talagang bapa kay mga anak. Oo, ka na dapita. Oh, diya. Karon. Istorya ini partis manok ha. Ipangan sa sugod ang tugsuman. Kanang detalyado nga istorya. Dali, oh. Maon katabang na to ang babae. Siya lang din eh. Sige dong. Unsa man nakita mo rin. Istoryahin mo rin. Say-sayin sana. Gusto ko na, kita mo dito. Istorya unsa man? Pihang ito mo. Yan ni Noy. Lakko ko, ilabay ko. Sila ha. Nagtapok sila. Oh, di tayo pagtapok. Naman yung giskutan nga. Goal ko, no? Okay. Luwa ka kapito sa gol. Kita, dito kay Diyan naman ni dito ang goal. Nga, katungan ng kulja ko, no? Itik ko sa manok.
Anak sa video, mo ni gagumit sa manok. Mo ni bot pasabot nimo. Ukan na siya. Maon ang manok ka pre kat baon nan ko pre. Tung dito sa kulon. Maon na pre. Sila na nakakuha pre. At dili tambas-tambas bangga ni pre. Wa sa tamasalin unsa na si video. Ato na mo gyud an anak ni. Kanong giingon ninyo tabangi ko. Maon ni akong giingon ninyo. Oh, ingon ko dito. Oh, basta mo abutot ato tong istorya. Mapay pa pumangko no pre. Hadi ra gyud ni. Pressure. Pero di sa ko siguro kung mao ba gyud to. Ikot lang yun nga. Ibalik siya na inyong music. Nagsige na siya binana. Pwede naman siguro na nga di pa naman lang siya arid yun. Para makapahuway ko siya siguro ba. Sino siya balik na naiyang. Gusto mo naiyang. Check up naman siguro lang inyo. Siguro. Hindi kay. Sige siya guna-huna ninyo. O sige hisgot. O sige kapakapak ka ng kaldero. Kaya gusto na di siyang maka-instrumento. Check up lang ginanan ko siguro. Kay Anak lang din siguro na yung kumpuan. naagi na siya debate ng lawas. Kitagaan man na siya kwarta ni Tipay. Pero di man niya ipalit po. O gitara kay gusto man niya ka na yung inyuhang paningkamot. Ano ba? Balak ka din kay ko anak niya. Mas maayos siguro din na nasa nato at yung sinidido eh. Sige nga siya ingon anak yung kuan. Ibati. Anak na lang siya. Kay tiguang di siya. Siya sabay sa siyang hilig kay na siya. Sige lang siya yung anak. Sa nato na kumahon. Wala na to ari ang usa. Papahuwayo na sa nato siguro yung mas may- sinidido. Noon tanay ako isulti din niyo. Pero maikog lang ko. Kay hilig biya po nandido na magsitukar-tukar niya. Basig ako yung basulon ba o di na mumutunga. Ako man siyang giingnan nga. Pahuway lang usa kay nabiya siya batanon. Musay sinta nabiya siya karong tuiga. Ano ko po niya akong mga anak. Uy, nanghuwa mang BP. Wa pa maghapon mauli. Siguro lang gina-check up. Basin siguro jud og high blood na siya na. High blood bitaw na sa manoy nimo. Basig ato higayon na, siguro siya katumar. Ah, high blood jud di ay. Nang Uy, kadiyot sa daya. nga ay. Lungon sa nato kay sa man. Din sa tamhagan. Buha nga, nagpanikad man tayo. Kita lang sa nang practice. Sige lang practice kay muli ana siya. Oh, wala na tay andam, di ba? Malagmit. Duda ko. Wala niya mainom yung tambal. Malagmit siguro, wag na siya kainom og tambal. Pero kanang silibag kakuyap-kuyap ba? Either sa neuro siguro na nila, sa ulo. Yung anak man na, kanang naatay gibati sa ulo. Sige na kuyapan. Kuyawan sa talito na pita, oy. Maupot. Kung mag-practice manggali lang ta, ay lang sa inyo ha. At sa amo, alayo kito inyo ha, oy. Tapos bukid. Duda ro ba ko ato may duda, oy. Katubang kita niya sa gitara. Sa man to siya, mura man siya nasudlan og daot ng espiritu. Isa ka to dito napita, no? Ay lagsaba ha. Wala ko musulti ng nika o na dito. Makadadyan dapita. Hilan kay na. Pwede na ka na ng wala. Sabi yun, napay abtong ka, wagi ka. Anak, yan lain lang tingog mong mabati. Karon pa man kanisulti, eh. Ano siya makapilisig dito, eh. Ano siya, uy, karon pa man kanisuli niya. Dili. Uy, paano ba siya natabo? Minsan naman kitanaw, uy. Nakiinit ka da. Saan siya na yung mata? Nakita nimo, nyo ay siguro. Buy-buyo, hindi nang kang kaong kas balay. Aro nga ng istorya ha, oy. Siguro on tani. Kita ay mabulya asyo ni Parilan. Bitaw ba? Di ba? Ang kasilon. Nakakita magagaan tong gold ka. Nga katong manok gikan sa gold out. Ang gold gikan ng manok. Abasin.
Ito sabat lagi, basin ba? Karoon pa kayo taningon, nangugat pa kayo tag-ingon. Ano ba? Mura. Mura ng naong mo. Kita man, bayan na lang ta, ani. Siguro yun na. Ani na lang. Inigabot ng ito. Ato na ang planuhan. Pre, ilan? Sige pre. Ato na ang planuhan. Kaya murag tinuod gina pre. Tabangin nga. Nito may nangugat gina akong istorya na tinuod gina. Hindot lagi ng manok ka, no? Karoon pa ko kabantay sa manok nila ni Dido. Ay, nagkuha na. Bito kay, di na niya pailabta ng manok ka. Ako yung tanaw na. Nahilig yung manok ka na. Usiga lang mataan eh. Ay, wi na. Matang. Kurias nung ganun manok ka na. Kasi kung balik-balik yun eh. Tawag ka kaan yung manok ka. Ikaw nang no? Bakit siya ka ng manok? Uy! Lang! Magtulusan niya ha. Palihog lang kong ingo ni Dito. Tulog na lang eh. Uy! Napamalagi na sila manika. Apin ko nang ngaulin na sila. Tanawa? Oh, ni siya. May pagkatsulok ko eh. Si Chulok ko eh. Uy! Balik ta dito. Kaya ako tong kaon ang sista ni Dido. Balik ta. Ayun lang na oy. Sunod lang oy. Kaya na pa ilakaw Linda oy. Ay! Ako itong kaon tong Dili! Say dili. Kibaw bitaw ka nga anak man jud ko, yung nanay man jud ko. Manong di imom ko Day. bugang kay kaon to na kong sista ni Dido. Sige, Day. Nanihong-hong na ko. Di ni may mo. Ako'y bahala Kuhaan. niya day kay ako ning dado sa doktor ang adlaw. Di may mo Magbuhat ni. lang ko sa kong anak. Sige noy. Ako sa kuyugan si Linda kay napsi importanteng lakto noy. Dili lagi, dili. Ayaw ko ninyo biyahe ba? Kaya ako itong gamito ng sista, ako itong balikon. Dili mo, ayaw ko ninyo biyahe. Ayaw ko ninyo biyahe lagi, dili, ayaw mo. Dalawa ako lagi, sista. Kaya ako lagi itong gitara, lagi ako itong sista. Kaya dili ko patulgon, kay sista to ni Dido. Ngano na kaingon maka? Nga imuha to. Doon ay bata nga kapadamgo na ako. Nga, ako alay itong sista ni Dido. Ako agad to. Sao man ako ano yun? Di ko ano mahamuta ko yung susun. Sao man ako ano yun? Suot tagod. Hoy, ibaw ka dito. Kanang imong manok. Gitanaw ba yan ni Berto? Kay nisiga ko nung mata. Masking walas mitoy. Kita lang tulo. Ikaw nakasiguro magkaka. Ako, nasiguro jud ko. Pero ambot lang. Naam lang sa nang utong ko. Ang nagamugiya oy. Ang kaon mo ang utong. Dole balay kaon ako da. Imo magaduna kita. Ngamingon na sa ambot lang. Mas bright palagi mitoy ani pre. Katol lang may paglaom mo to pre. Di ka ta mabulabog ka tani pre. Bright ko pag mangkon diwat kito nako dito mapalto. Kani di study na silang duha kay balay kay mautos mitoy makaduol balay pre. Kamu nagmaplano ano ko sa plano ninyo? Tabangi lang. Tabangi ta. Pili. Ug ato lang ni adtuon kay panidaan na to. Maglansis kagud. Napa mura lang tagwa ba maglakaw ta dito. Marati paliton. Alibay lang nato ba? Hindi man. Pwede pili. Pwede pa na. Ito, tarong ha. Tarungon tani plano. Dili binabinuo ang atong plano. Ikaw, kinanglan laban juga namo. Di kita na ta ba? Dili kay hugot. Lugluagon pa na itong ginama. Buwar ba kay kaon, ato na kabalay. Lihokon ta na pre. Ato nang panidaan karon. Kita ray kabalon sa idea sa ako na itong manok. Ano kita mo plano? Narin luyo na itong duha. Tuon na to pre, pwede na pre. Sige pre. Ato na tuon pre. Sundo na pre. O pre, kaya minam na yung anak pre. Naramdaman ko yung paabot. Yesot? Pwede unya na lang? Ay, okay. Siguro ako na ito na. Nga, jangan pre. Tana pre. Dili na importante mong ipabot. Karon buhaton na ginato na. Naanak importante atong lakaw karon. Saan man tayo? Maulog eh. Plasyon na kayo ni. Kabalo baka bulawan atong hisputan na ni. Mga dato ang kamausap atong kinabuhi ni. Unya na nawat. Tara. Unya na dito. Ano?
Kisa ka bata ka! Ko si Reyna. Juana. Tatay. Tatay, nakita ka ani? Kami ang ngalan sa inyong kalampusan. Kisa ka bata ka! Tatay. Gusto ka ani? Abina! Abina! Gidamgo ko! Gidamgo ko bata! Ang akong sista dito nga ipakuha. Ang... Lingkod, good. Ayaw lagi, ayaw na! Ayaw na mo guniti! Ayaw! Kay gidamgo lang ito, gidamgo ko! Atong sista! Balaya yun. Ano balaya? Ang mauna siya kanang anak sa Sundira Iba. Oy, murag iba. Kanang gwapa ba? Pinod pre. Oo, murag sa iba. Tulog. Sa tulog. Nansisyo na to ba? Na taga barangay ta. Barangay. Oo. Yung sa may buhaton itong barangay ta. Ato lang mong ingon doon na magsukod ta kunuhay sa ilang yuta. Ano ba? Layo na sinuog mo eh. Ano pa may mo kay Liam doon? Ay mayo kuwan pre. Special offer pre. Ano ko yung special? Nakadikit ka ang balaya. Ako'y bahala. Paminaw lang mo. Kung istorya ni Pang Sige. Ayo! Day, naana kami mga special offer. Basig ganahan mo utang, Day. Dali ang kini sa boto ng utang. Naman may linding, Day. Oo. Ha? Utang? Saan pasabot ninyo? Ay dagang pautang, Day. Sige na mo utang, ginamo, saging. Aganon mi kwarta, Day. Saging. Basig ganam. Gusto na daw utang, Day. Binuan. Parator kayong buwan, Day. Suway lang mo. Parator ginong binuan. Sige, Day. Sige, Day. Basig ganam mo utang. Nay, dali sa good, Nay. Tangon ka naman yung anak ng maiste. Nagpautang minang. Ay, te. Ito na sila, nak. Ganahan pa kuno ta mangutang nila. Sa ano nila, oy. Ay, ma'am. Ma'am, ay kagol mga tarong may mintaw na naalam yung mga promosyon ng pautang, ma'am, pero mga paraton. Uy, mag-ila-ila sa dito. Ako tong mayor de sa una Cebu niya, wala ko ilang diskarte. Ako bayisag ko. Bayisag ko, ma'am. Mo ni tanod na mo, ma'am. Kahit na mga promosyon mo, ma'am, nga pautang. Bitaw ko niya mo i-offer mo. Barato ra kay ni. Impas ra tag maglalis.